Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balog ng punta mga listeners o karon atong i-upload ato ang Palmay Drama Compilation Part 121. Sa dili pa nato sugnan atong drama mga listeners no. Pwede pa balo pagbalik mga listeners no katong dili ganahan maminaw sa atong pag-intro vlog. Pwede ra niyo fast forward mga listeners no. Atong balik-balikon sa pag-istorya diri mga listeners kay katong uban natong bag-o lang naka-subscribe sa ato no. Patingala nga sila kay nganong dili dito sa drama. Atong gusto ra mo dito sa drama, i-fast forward lang ninyo. Dito ra mo sa atong drama. Dili na makaabot og 10 minutes ato ang pag-intro vlog no. Bubo ra ni siya. O dili ta magdugay at pasahon na mga atong mga comments katong last na itong gi-upload nga part 120. Itong first comment si Dilsam99. Believe kay ko ni Dilsam99 no. Kabalo ko nga busy jud kay ni siya. Yang comment ni Ma'am Dilsam99, hi Sir Idol, mayong hapon, salamat na pod, lingaw na pod ko ani, paminaw, bisan busy, kay prepare na ko dinner sa akong mga amo. Pero dalikyad guide ko comment sa imuha, padayon lang support me always, o God bless you and family. Salamat jud kay sa imo Ma'am Dilsam99, nga maski busy jud ka diya sa imong trabaho no, di dalikyatan jud nimo og pag-comment sa tuwa. Akong Facebook official ma'am, ako lang i-message sa imuha no, kay na mag-upload na sad kog mga drama bisin ganahasan ka dito no makalugar ko ako lang i-upload no kay wala pa na ako na-arrange sa akong Facebook page no nagabot tay mga drama na gina-upload dito no o gusto mo na ko Ma'am Dilsam99 salamat jud kay sa imong kanunay nga pagsuporta o sa imong paminaw pirmi sa atong mga gina-upload nga drama no daghan jud kay salamat ug amping-amping sa imong trabaho da sa Hong Kong. Salamat jud kay sa imo ha. Si Oscar Abayedog, salamat ta sa grabe na kaayo makalaming nga drama idol. Way paglubad ang makalingaw nga drama idol. Salamat pud no, Oscar Abayedog, kay naasad ka no, nga pirmi ka paminaw sa ato mga drama. Salamat jud kay sa imo ha diya sa Karkar Cebu. Si Ma'am Balbina Tapalis, thank you sa another upload sir o God bless you always. God bless pud sa imo ma'am no o sa imong trabaho diha amping-amping kanunay no. Sa laing nasod. Uspo na ko ma'am. Salamat jud kay sa imo ha. Sa kanunay nimong pag-comment no. Believe kay ko ganahan ka pong kuan ni Balbina Tapalis no. Nga sa una pa hantod karon wala jud paglubad ang iyang pagpaminaw sa ato ano. Sa iyang pag-comment pirmi no. Isa jud na basihan ako sa akong pag-intro vlog. Salamat jud kay sa imo ma'am Balbina Tapalis nga naa jud ka pirmi no. Kasuporta o kapaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kaayo. Si Virgilio Balanay, mayong adlaw idol, salamat sa new upload. Lingaw na pud mi ka sa drama nindot hanga pud mi maminaw birahay Bombay idol. Salamat pud kanimo no Virgilio Balanay sa imong pagpaminaw diya sa Surigao Sur. Si ikaduhang comment ni Virgilio Balanay, Dol kanunay kami suporta sa imong mga drama palimi ayman mo handumanan di paigad kami idol God bless mo idol. Kapaminaw ka po ni si Virgilio Balanay no sa ato ang handumanan. Salamat kay kanimo diha Virgilio no. Ugos mo na ko, daghang ko salamat jud. Si Jod Pulstico, uptik ako ni si Jod Pulstico no. Salamat na sa idol, mamoto sad mi ani. Salamat kan kanimo diha Jod Pulstico. Ikadawang comment ni Jod Pulstico, ayaw jud undang og upload idol kay naarami pirmi suporta nimo idol kay maura ni among lipay namo ni imong drama idol kay dili jud man kayan nakapoy jud ngita og kwarta idol mang labanan ta idol. More drama pa idol o God bless you idol. Salamat tud no. Usbo na ko, Jud Pulstico, salamat sa imong pagsuporta. O pag way skip po no, salamat kayo sa imong pagsabot sa kuha nga naadjud ka permino nga gapaminaw o ga-comment update kay ka nga sa atong mga gina-upload comment din ka, salamat kay sa imong diha o mayong pagpaminaw diha sa Bohol no. Sa imong mga kaila da, mga amigo. Salamat kay sa inyo da no. Si Joselito Salva, ha nabasa din nimo akong comment idol. Hihiting sa shout out. Malingaw ra gayud taon ko naminaw while katrabaho ko para dili ko dukaon. Salamat pud kanimo Joselito Salva no. Naajud ka permino ga paminaw pud ga suporta. O sa imong pag-comment, Joselito Salva, salamat jud kaayo nga mao jud na pud no ang imong pag-comment nga isa jud na appeal pud sa atong pag-intro vlog no. O
Usbon ako, Osolito Salva, salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Mirna Urban, salamat ka idol, more upload pa. Salamat po kanimo diha Mirna Urban. Si Nila Dayano, sa kanunay nga pag-upload idol. Magpasalamat gad ko nimo. Salamat di kanimo diha no, Nila Dayano. Si Annalyn B, ayos kay idol, more drama pa, makatawa mi basta pala may na. Salamat po no, diha Annalyn B. Si Arlene Berlin, thanks na po idol sa mga drama. Salamat diha kanimo Arlene Berlin. Si Judith Sakia, thank you very much idol. Salamat po no kanimo Judith Sakia. Si Alfie Lucina, ayos idol, enjoy kaayo sa mga drama nimo. Salamat po no. Salamat jud kanimo Alfie Lucina. Si Boyet Lidra, more drama pa idol. Nagkanindot na jud ang pag-ayo imong drama. Daabang sa maanindot imong nga drama. Salamat kanimo pud no, Boyet Lidra. Si Laila Sidad, dili nami magduka kini nga drama idol kay sige mi katawa. Salamat kayo sa pirmi nga pag-upload. Salamat pud kanimo Laila Sidad. Si Alma Byron, nice sir idol, more drama pa. Salamat pud no. Alma Byron. Susit Palmiros, haha, lingaw kayo drama idol, katawa nga dili mabayran. Thank you idol sa makalingaw kayo nga drama. Tinuod jud no, kay ang katawa dili jud mabayran. Salamat kay kanimo Susit Palmiros sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong nga drama. Si Mario Libre, idol daghan kayong salamat, isa jud mi sa nalingaw sa imong nga drama, maura ning among lingaw, pawala sa stress mao, salamat kaayo. Salamat pud no, Mario Libre. Si Kati Bando, kanay sa drama idol, makawala sa problema jud. Tinuod jud no, makawala sa problema. Kay makatawa ta o malingaw jud ni atong nga drama no, palami ay drama. Si Jeffrey Mano, good job idol, more power to your channel. Salamat diha kanimo Jeffrey Mano. Si Bobby Karil, naanapod nyo upload nimo idol, salamat kayo padayon lang. Salamat kanimo diha Bobby Karil. Si Mercy Sandoval, more drama pa sir idol to upload, very entertaining and super comedy. Salamat jud kanimo no, Mercy Sandoval. Ug mao to mag-sinners no, tanang comment sa tuwa ug atong gibasa karon sa part 121. Ito na sugdan ko ang palamay drama ko palison part 121. Ako si Daira, inaingon. Nakasa ka sa unang higayon, gipasaylo ta ka. Apan imo kyong giusban. Busa pasaylo ako nga mubawos na gyud ko. O ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Daira! Day! Day! Masalo ako, Day! Hindi na kumusap, Day! Balik Di na na lagi, sa Day! kabit kay magbuhat na lang ta. Oy, Day! Di ta magbuwag, Day! Oy, pasaylo ako, Day! Hindi na lagi kumusap, Day! Uy! Dali siyang nakasagay gabalabal ng motor! Ganun nakatultol mo sa bahay ni Lorna, oy! Kinsa may nagsulti niya nga dito ko sa bahay sa akong kabit! Lugar ng iskina dong. Lugar lang. Oo ma'am, oo ma'am. Kadiyot ha. Complete oh. Salamat ma'am. Daira, kumusta mang lakaw ni mo, ha? Wa gyud ay magbakak si Cardo siyang gi-report nimo. Sa dali nawag si Cardo. Nga nakita niya nga misud. Si Dante uban sa usa ka babae. Giadto ko dayon ang maong motel. Og personal ko gid silang nakita nga migawa sa motel ma. Dali silang bisa kayong taxi. Bisa ka sa ko kabalhabal nga motor o kisundan ko sila. Mauna to, mihunong sila sa usa ka bahay na naog sila og nagakos, naghagkanay. Motong gisinggitan ako sila. Moro to imong gibuhat. Ako pa ato, pamuspusan ko tog dakong kahoy. O di ba ka, panglabayan ko tog dako nga bato. Pero, igo ramang kang nakita nimo nga nagakos o naghawk. Basta kay di na ko niya ma. Manrabaho na lang ko. Ug angan ako ibilin ang gamay pa namong anak ni mo ma ha. Ha? Day, pasaylo lagi taon ko, Day. Hindi na gin mausap, Day. Gibuwag na ako akong kabit, Day. Ayaw siya buwagi. Ayaw buwagi. Kay ako nagsugod akong trabaho. Ha? Mangita kong ipuli na ko nimo. Oh. Layas dinis ato ha. Kung di kay ka mo layas, ako'y mo layas. Ang kay ayaw ko kapit. Ayaw ko hag. Hindi na ko ni.
Bahala ka diya. Ganda ka. Ako na lang mulayas din buhiin ko pa! Dili, dili. Ikaw dyan kong ipugod pagpahigda! Buong ka ni di. Uy, Dante! Dante, giupo ni mga panty! Dante! Dire ko. Kanindi ka. Buwagan ko ni mo. Buwagan ko ni mo. Kalami, agay, Dante! Buwagan ko ni mo, ha? Di na lagi ko mo! Di na ka, ha? Buwagan ko ni Ambrit. Di na ko ni mo, bahala ka! Kagahi ko na ng imugod! Oh, di na ka? Gahi na ka ini, ha? Agay. Uy, yun mo na ni mo. Gitukop ko na ni mo. Di na ka na ako. Tukop lagi ka. Ha? Ay. Sige pa, day. Yan, mamugos! Gitaklaan pag hindi mo. Agay, kalami. Di. Pag nalagit ta, Buwag ay. Nakahimay lami. Kani way lami. Moy lami. Di na, agay. Basta-basta. Di kagyud makamaong mo tuman sa imong gipamuong oy, nakigbalik kagyud sa imong bana. Yung mga kong gipugusok pahigda. Wa na lang ko mupalipad kay bana baya. Ni saad man sa siya nga magbinuutan na siya ma. Saba diha dayra oy. Magbinuang pagani nag-usab ang bana mo. Ayaw na gyud pahaba nako ha. Ayaw na gyud dayra. May ka lang mo minatay diri sa akong atubangan niya. Mamuong nga imong buwagan. Unya bibilangkan ka day gigapog balik. Uy, di na ko gustong muundang kag trabaho ha. Nagsabot naman mi nga dili ko muundang ma. Mas may nang duha mi nga nay income. Nya kanang anak lang si Dudong nimo kung mo trabaho may duha ma ha. Ako lang kuhaon ang bata kung maabot ako gikan sa trabaho. Di kaya na ako nakasakay jeep. Uy, puno-puno yun ang mga jeep di pasahero. Ay, asa naman tao ni sila? Gayo pa rin kang sakay. Uy, Lucas! Wa pa di ka makauli? Alit ko tambal sa butika ng papa day, oy. Aday, sakay lang rin. Ataw di kasi nyo. Sure ka? Oh, sige, kagigutom na sad ko ay. Ha, priya, day da. Alali, sakay na. Yang magita, taga-rindirya nga. Kanaan na to, dali. Ay, ayaw, uy. Makita ano niya kasi imong uyab, patay ta. Gawom na mi, day. Gawom na mi. Ang saingan? Buwag na ba? Buwag na. May tagod layo, oy. Kanang, doon ay ba na ba, presni mo? Joke ka? Sakay na rin. Sige, kay gutom na yun. Lucas, Ano, day? No, ang magaligos sa bimbana, no? Silo, oy. Wapa rin mo, Wapa rin mo, nya. Doon ang pinagang laking muyab ni mo, eh. nakadungog maganik ko mga tabi nga may kabit asad ko na siya. Ambot ng banan ako eh. Gwapa man unta ko pero ambot lang. Sakpang bilin mo siya nga magduwa po sa ubang mga babae o kayo ba nga sa duna pa siya kabit mo kinat ya duna pa ilaki nga buutan nga mabusi mo kinabuhi nga migog maginog mayo okay ba ka kinsa Kinsa? ako Lucas. Yuli, maligi ka day. Kaunto pa ka muli. Ha? Kana dahil si Milay at mong gikabit ron? Gidaw pag gini mo na sa ato? Ayop ka mga sakop pus demonyo! Sir, Day! Si Auntie Manggod, Marcos mo! Day, nakumuusap, day. Dili na. Di na ko nimo! Hipit na gyud ko mo biyas imong nagbuhi! Unsa? Wala tayo na. Undan ko nung trabaho si Lucas din sa ato. Gitabuan niya nga dakong dadahan sa mall. Karon kuno nga dili ka na niya makita. Mo di nga, wa siya mo trabaho ron. Mo lagi. Unang anlaw ron sa iyang pagsugod og trabaho sa lain niyang gi-applyan day. Inig off na to ron. Wadto ko sa ila. Buwag namin sa kumbana. Og si Lucas. Siya ang ipuli ko sa kumbana. Kay buutan man siya. Nakagusto siya nako. Mao ba? Oh, lipay gyud ito siya day. Nga ikaw mismo mo adto sa ila. oh dede na Mm. ang bitaw no yung sige ko makatuog ikaw mandi sa amo o misulti na ko gingon ana Buwag namin sa kumbana.
Nasakpa naman sa nako nga may lain na sa gikabay ang babae. Ha? Busa, uyab na ta, Lucas. Uy, Lipaya ko, Pi, aron makabawas ko sa salbahis na kumpanya. ano ka dindot na, day? Dali, day, manutos kwarto na. Dali na. Ako naman ko sa dinero. Huwag sila sa mga magpapa. Tara na yun! Kahumot og bugdo kayong imo. Nabit man yung bana taon nga indot wa man gay ni. Sige pa, Lucas. Pala mo yung ibuhat sa kop na, Lucas. Lucas. Hindi ta pagbungog. Halo, mic test. Nagrabihan. Mura mag-microphone. Kasi microphone. Ya, kumusta sound? Joke. Sound. Ay, ano? Bako na kasi mo, Habi. Ay, sangagon mo ba? Gano? Nagbaho. Lucas. Day. Ano ba yun? Dalit. Hubo na yung panty. Kay boss kong bripa. Ihubo na kayo mo, Bri. Kala ko kataas, ani. Kalayo na sa kubana, ani. Ang sukot pa lang, lupig na siya. Ako di exercise, day. Exercise niyo mo? Ako nag-guri-guri sa kandang. Taas. Effective ka. Uy, may exercise. Ay, pasud na nakasuwi. Kadukay pa ating nakasuwi. Ako sinipay kis-kis. Ako lang, wag ko. Lo, nikis-ikis din lo. Pero ha? Lo, kuya. Uy. Ani sa imo. Kis-ikis ni Slaw. Sige. Sige, Asman. Oh, manig-ikis lagi. Muna natural na. Uwad siya. Maong na eh. Kasuway na ka ng dos tayo. Gasway na. Ano ko tawa? Kani. Kis-ikis ni siya. Ikis niya. Paminawa. Lucas, ikis. Paminawa. Ikis-ikis, uy. Tara, sa Oh, ikis, Slaw. Ni-ikis-ikis. Lucas. Bitaw no, ikis-ikis. Ang kalami sa ikis-ikis. Wow, kindot na eh. Murgyap yun ako sa imo, Slaw. Lucas. Amitay ko na say. May nahitabo ginamo ni Lucas kay Gayuna. Uwaw ba yung una-hunaon kay misong kunya sa ila pero naglagot pa ko sa kumpana. Karon gibuwagan ko na gid akong bana kay wa na ko'y gugma niya bisan gamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Melchi. Ginaingon, walay perpekto nga kinabuhi pero kinahanglan nga magmalig-on ka lamang. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga kumahimong mahikalimtan. Ay! Ayan, may kani anak ka. Tiplay ko kayo kay sapot. Kapi dayon. Milche! Ay, sorry, ikaw dela de. Wa pa ko makaluto og kanon kay wa tay bugas ra pa. Ay, mau ba? Ay, patimpla ta kong kape na ba? Ngano Ay. ka uy? Guol ka man kay now. Ngano ka? Kuan, Milche, kining pait talaga eh. Nang tak-tak og mga G.O. ang City Hall. O gabi ni mo? Naapil ko katak-tak. Ngano napil man ka? Naibong bitaw mi. Kami ni Bay Punso. Nga unta nagtarong misang trabaho. Mato nila, basihan ko no ang performance. Pero, may mga tapulan nga kanang mga way ayog performance sa trabaho. Nahibilin may noon. Paita sad uy. Lagi. Kisa may nagpilis mga taktakon. Oh, kinsa pa day. Mga department heads man. Mao pa? Oo. Ay mga sip-sip siguro nang nahabilin. Paita. Kana diha mas maayo ra gyud ang dapita des mga sip-sip. Mo na, mga straw na sila, mga straw. Mga straw soft drinks, sip-sip. Pero bahala sila eh. Basta kaming duha ni Bay Punso. Itrabaho na mo ang unsa may angay na mong trabahoon. Pero tak-tak gihapon. Oh, inyo na kini na po ka kilong bugas rinan. Salamat ini pa. Tuguti na lang lagi ko rinan nga mo trabaho ko. Okay ra nimo, Dame Hilchi? Okay ra kaayo uy. Gagad naman sa kukunin mo point. Mas maayo pa. Magtiayon gud mo. Pues, magtinabangay mo. Ay, nan. Ngita, taglay ka plan, nan. Oy. Ay, na-discourage naman ko eh, Bay Punso. Eh, di tayo discourage kay... Tag sa may pamilya ba yata bayar nan, di ba? Kuno na anak mayo. Mao sa lagi. Abi ni mo bay, naluoy kay kong Milchi bay.
Nyangyo taon siya ba nga mo, nabrahon na lang siya. Oh, tugti lang na. Ako na bitong gitugtan, bay punso. Oh, maayo noon. Paita rin ni mawad ang tagtrabaho eh. Ay noon yung nagtarong ta, noon yung taktakaw na. Wad ang tagtrabaho. Paita, gunahon na watay pamilya. Nga natay pamilya! Paita, gining kinabuhi ay. Ay, ingon ini nilang pirmi. Magpaabot ko kung unsang orasa mo pauling akong asawa. Kaya wala na ko'y trabaho. Gitak-tak ta. Pero di ni mahimo. Mangita yung kong paagi nga makakita kong laing trabaho. Ay, naabot na si Melchie. Yun na. Kinsam nang nihatod niya? Nabusog na ka, Melchie? O, Renan. Og salamat kay sa pag-andam sa itong panihapon, ha? Magsulti tabi. O, sige. O, ansa man, ha? Kinsam tong lalaki nga nagatod ni mo ganina? Habal-habal driver to. Gutom na manggod kaayo mo ang nisakay na lang kong motor. Ngano di ay? Ay, gipag binuang na ko, ha? Wala Renan. Naun sagot ka. Huwag kay salig na ko. Ang isalig ko ni mo. Pero ang tintasyon ba? Di ka pugnganoy. Ay, Renan, punso. Ay mo palabik inom, ha? Dili Mads, April. Bay, salamat kaya nga. Ay, matahon ko gidaw taon ini. Tuod, unsa man? Apply na kag bagong trabaho ron? Ha? Okay na ako'y trabaho. Gusto ka, ma-apply ka. Asam na? Bay punso. Delivery rider, bay. Tig-deliver ko ano mga online shopping. Unsa man? Ay, wako'y motor ay. Sa una to ana. Utang motor, daghan kay ba utang motor brato ra ba? Bitaw inig hunong na to stop signal. 40 yung naghanang motor tungag kalit. Bitaw, no? Oo, kabantay ka na. Ako sultiya na si Melchie, bay. Ay, bitaw. May kalingawan sa kapats, Renan, uy. Mauligi, Mads, April. Oh, salamat kay Bay Punso, ha? Nga imo kong giyatagan og idea. Kainit. Nung sa ko dinibi kay di maganta kainit da. Uy, katong niagi nga motor. Si Melchie mo itong iangkas. Oh, tundang sila. Lain akong bas kong pati na. Oh, hindi sila. Muli ko sa ko. Sila yun. Kikubaan di ko na. Kung tinukon mo gani ni As mo na una, mamot na lang di ko. Oh, niyunog sila. Nagdagdag sila. O si buti pasabuti ni. Kuya, wata lang ko din ha. Kay ako rin muso di ha. Sige, Ma'am Melchie. Kanina trakay ko, kuya. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ilugar kong tarong ang motor. Hey, bay! Esa biya! Ay, ako alang ilugar og tarong kining motor, sir. Ikon sound tong babae nga nisakay sa imong motor, ha? Kauban ako sa trabaho, sir. Kawan, at the same time, uyab ni mo? Ay, dili taon, sir. Oy! Ay, pamakak diya. Makaka! Buka ang helmet mo. Buka! Sumbagay lang ta! Buka na! Kanit. Sakitan sa kong giloy. Ilan na edad mo? 60 na, 60. 60? Renan! Renan? Usay! Driver yung muna sa trabahoan si kuya. Gisugo mis among amo nga magusit sa bangko. Time pa kuya nga no, magasinay tapo ni mo. Nagkupot na imong kilit ya. Giyon sa kaya. Iya kong gisumbag, Ma'am Melchie. Ano magkarinan? Melchie, Sabad niya, oy, nagpataka ka lang pa nga bubhuda. Luoy taong kay skuya nga imong gisukmag. Tiguang na taon to skuya, Renan. Nakalitan lang ko, day. Sabad niya? Pero honest pa, day. Huwag ko magdahog nga tiguang na dito siya. Day, kay nag-helmet pa mong gusto siya sa dihang ako siyang giduol. Muna kong giingon ni mo nga nagpataka ka lang pa nga bubho. Wa na gid sa lugar. Ay, sorry na, good, day. Sabad niya, surihan lang naong ni mo. Nauwaw og naikaw ko sa imong gibuhat. Maong mo resign ko. Mas may pag magpondo ko sa bahay kaysa silos-silosan ko ni mo. Oh, Mads, makadayon ba? Dayon, Mads. Unsay ato? Ay, kuan man good, Mads. Tono sa bahay si Pads Renan. Ubog na kayo kay niya, nagsigiw hilak. Naunsa? Pakauwa lang gida siya da. Ay, nagbasol na kuno siya siyang gibuhat, Mads. Pero, di man kuno ka makapasaylo niya.
Makapasaylo man ko niya, Mads. Ako lang gipa-feel niya nga sayop sa siyang pagselos-selos. Hasta among company driver nga sa 60 anyos giselusan, yapag siya. Luoy taon, retire na sulod si Mana, naka-experience og di sa kumpana. Melchi, Ay! Okay, ayo. Tugag-tugag inom. Hubog na ni uli. Nagsuka pa. Ako pa'y nakahipos. Ako pa'y naglimpyo sinuka. Ha! Palagot. Katuog nagmaayo ay. Limpyo ng kanahan. Paita sa asawa. Ingon ani unlas bana. Ngano mo sa di mga lalaki eh. Magpapadlong magis babae. Kami mga babae basta masayop lang gamay wala puwerte na ginamong ilara. Pero sila? Huh. Sorry. Yapag ay. Sorry na. Amaw. Nagkakutkot kayo. Dana lang gining iya. Yapag na ni. Kadigay ko ni Silo na no. Paghiko lang ko. Paghikog. Paghikog. Maghikog ko. Umatog jir-jir. Ha? Sabi na eh. Ubog ka lang no. No. Buhi ka. Buhi ka ba? Dili, balag di. Silo na ko. Jiro di ka. Dili ka. Luguson di ka. Iko animal ayaw. Ay, saparinan. Umanag jir-jir ni man. Kay similukos mo nga ako yung similukos oy. Maghikog. Oy. Bakit ka na kay Ray panti kagabi eh. Huwag gabae. Kinsa man? Ha? Kinsa di minsi? Ikaw? Kisa pa manilain? Ako gyud? Ako? Uy, basig ikaw. Tanaw na akong liog oh. Tanaw. Huwag gabae. Human ka matagbaw sa gibuhat nimo. Ang tamang resulta. Daghan kay kog chikinini sa akong liog. Chikinini oy. Nay. Oh. Pero tinimong nakapaak na ko. Sakit oy. Pero perting lamias to giba. Ikaw ka, gipaak ka, rumuundang ka sa ibubuhat ka, B.E. O ba? Halabi, bangon na. Mahaw na ta. Hikog. May paghikog ka. Liko. Hikog yun. Usbang ng lugos. Paday? Masa man? Ikaw bangon din. Uy. Gusto ka balik? Gusto ka? Ha? Oh, lugos. May ganahan ka. Wagid kay nahimo. Bana manggod nako siya. Ug sukad adto, timilugos na iyang buhato na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tisoy. Ginaingon, kung sa may batasan sa mong asawa, wata, kay gipakaslan mo siya. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, mulakaw ka na Tisoy nga gabi naman. Kuan pa, mamisita kong laylay pa. Oh, Laylay. Kitsa mo ng Laylay? Anak ni Edna? Dili iti. Lain nga laylay. Ganahan kong laylay pa kay taas kay buhok. Ay, katong amig ang barkadang Ariel, mao to? Oo. Buhol ray imong buhok ray imong nagustuhan ana. Di na gugma po ko niya. Pa, ni laylay. Sige pa, adun ko. Wish me luck to lang pa. Nga sugto na kong laylay. Daoy. Oh, si daoy, laylay. Mauha man ko soy, uy. Huh? Basta may kawawa ni mo? Sungog ko niya ta. Ayos lagtagda. Ay, butante nga nahigugma ko ni mo. Huwag nahigugma sa ganako. Bitaw ti soy, uy. Nahikog na ko ni mo. Naaram din na. Ngayon sa man. Sugto na ko ni mo karong gabi una. Ha? Laylay? Kasweet ba yan inyong duha sa? Mura biya sa mga tokmog punay. Siya anak gina pa. Ilabo gini mo babae. Saba diha. Karon kayo ya paman mo, mura mong tukmog punay, hindi kami nyo, punay mong tinukmuray. Dili, di na may tabo mong laylay pa. Kidsay nagingon. Si laylay. Uwa ko rin makauyan ako imong papa, soy. Maong nangyamit siya. Oo. Nakauyam siya uwa, laylay. Oo, di na importante. Kaya di ba si Papa yung magtipon ni mo, ako man. Mas nindot man gud ang ma-feel kung imong ukangan, makauyon ni mo. Sakto man si Tisoy Laylay. Siya may makiktipo ni mo, dili man ang iyang amahan. May pa Gina. Oh, May pagitan lang Gina.
Unsa? Oh, di ba? Hindi na may okay good. Ya, uy. Ugmam ko ni mo, Laylay. Oo po ko'y mahimo kung wa makauyo na akong papa ni mo, good tisoy. Mauna diha. Kung maminyo na mong tisoy, maglain gid mo puyo, uy. Oo. Sige. Maugid na mahitabo niya. Kining pa, magpakasal na si Laylay. Bahala ka, Tisoy. Basta, wa ko magkuwang sa kupagtambag nimo. Hop agani mo moabot og usa ka tuig sa inyong relasyon. Kasal dayon. Laro na magkapanga. Wa ka makauyon kang Laylay. No. Suhituha sa siya umayo, Tisoy. Kay kana ra bang kami nyoon do dili na sama sa init nga makaon or kanon nga mahimo pa nimo kining iluwa. Malditag kaliwat ng imong asaw umundo kana sa Laylay. Basig under desire ka lang. Di ko ganahan nga motipon ta sa imong amahan, tisoy. Ah, nga naman. Lainan ko. Di ko ganahan kyud bisag unsaon. Asa ba ta mamuyo, Lay? Bisag asa. Mga bantagbay? Oo, kung naay kaabangan. Sige, mangita ko. Ay, dugaya ha. Kay bisag unsaon ako. Di tsug ko ganahan nga makikitipon tagpuyo sa imong amahan. Ngano nga bang paman mo? Ngani may dakong bae. Magasto-gasto lang yung katisoy. Murabag dako kag sweldo do. Nagkaunahon ako pa nga mo-abroad ko. Samot! Pa? Imong biyahan mo asawa si Laylay nyo ma-abroad ka? Bida. Naglain mo asawa tisoy. Labi maglain mo pinayanan do. Ha? Huh? May nang niabod ni sa ato kay niapod kong makabantay sa wansawa ni mo. Yes! Ngano pa, oy? Sa sunod buwan, Lay. Makalarga ko sa Dubai. Dubai? Magkasa magas Dubai? Manabaho. Mo-abroad ka? Walagi ko na mo sultihi. Wa lang kay basi di ka masugot, Laylay. Kuan, alang ni atong kaugmaon, Lay. Ug sa umaabot ang anak. Mo-abroad ka? Imo kong biyaan, tisoy. Di ko musugot. Nga ko tipon sa mong papa. Ganong man, Laylay. Ganong man. Sagot. Di na siya musugot nga mutipon siya dinis bay. Aron di ko makabantay sa iyang mga bating lihok. Miya na, ka? Taon-taon ako din eh. Taon-taon ako naabot. Pamati lang ko sa inyong gilalisan, Laylay. Pasagdi ng asawa ni mo kung asa din siya puyo. Kaklaro, anak. Mo abroad ka, unya, naaman ko. Di siya free sa iyang pagabuhaton kung wa ka tisoy. Asa pagsultig ingon ana, oy. Nga naman day ko. Unsa ba kong klases pagkababay? Sumani mo. Ikaw ray nahibaw, Laylay. Gusto na. Basta, iniglargan ko sa Dubai. Ani ka ng puyo din sa Mumbai, ha, Laylay? Unya ta maglain ka ng naan ako. O magpalit tag yuta para may tubatukura sa Tumbay. Nagkasabot ka ba, ha, Laylay? Asa man ka? Ilis man Trabaho. Trabaho ka? Oo pa, aron ko malingaw. Pulsikig puyos bay, oy, laay. Makapatiguwang. Nagpahibaw kang tisoy nga trabaho ka, ha? Ang tuwar ba sa abroad imong bana? Nahibaw, oy. Misugot man siya. Adto na ko pa. Bye. Oy. Way taho dahil. Way respeto akong umagad. Pweh! Hi! Hi. Bago ka din sa kumpany? Oo. Ako si Peryo. Ikaw? Tawag lang ko Laylay. La la lay. La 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 la. Joker siya. Laylay, diretso out. May party ni sa akong itrabahoan, tisoy. Mananghit ko nimo nga mo-attend ko, ha? Sige, sugot ko. Sultilas, Papa. Salamat, tisoy. I miss you. I miss you po, Laylay. Hapit ko ba ulit diha? Inig ulit ako diha sa Pilipinas. Birahan di kang mayo, ha? Birahan di ka. Sige, bye, soy. Amping diha. Amping po mo diha, si Papa. Ha, Laylay? Amping mo. Bye! Mayo kay dada sa ati kang imong bana nga may party kang tambungan lay.
Nadaraman po uy. May tuo si Tisuya, company partner akong atinan. Pero ang tinuod, it's church time. Ikaw man sad good. Sige kag-text ako palami. Palamian ko ni mong maayos text. Karon, true na jud ni, di na text. Ay, time out. Time out. Wait, time pa. Doon ka nagkikunangan doon inilay. Kini mo hatang Lamit na lang. Sa matag, gimingaw kini kay ito sa Dubai ang imong balik. Ay, makin ay. Ulay-lay. Sa punto kay gulong. Nanong masagunta mo ko? Gusto. Amitay ko na say. Naging sagunta lagi ko pero yung... May bang palimrong taod-taod. Okay na eh. Kagawas naman. Awansa. Ipag-awas na dayan na. Sige na. Right na ba? Ako na nang-i-insert ha. Dayan. Birahe! Bombahe! Ano musa gunto. Alay-lay. Kami ang kagilok. Kini mas magilok niya. Ito mo sa punto ka ini. Malay. Tisoy? Kurat ka sa. Di naman sa kikikan. Kadlaw na maron. Ha? Kuan ka ng kuan. Dugay ko na hibawol eh. Nga nagbudhi ka sa ito kami yun. May laki ka. Ha? Laki ko taon, oy? Wa? Ha? Kinsa man yung lalaki ang magkikauban? Nga nanood mong butil. Ha? Kinalitrato. Muna ako ebidensya sa iyong pagpanlaki. Dahil dili ka magkalimod ako. Nganul ka buhat mag-ini? Nganul ay? Usa may nani mong lalaki. Gawa na ko. Ha? Sa gunto ko niya. Matagbaw ko niya, soy. Unsa? Makasagunto ka sa maong lagi. Wa na din kang istorya. Nakigbuwag kong laylay, akong asawa. O may ayo. Kay di man ka binigbay. Nangita maglaing kalipay. Unya lagi ko no. Makasagunto kuno niya ang iyang laki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa Rene. Ginaingon, doon ay panahon nga ikaw makasa sa iyong pagkabana. Labi na ko nimo igita pagbalik ang babae nga mo'y tinuod mong gihigugma. Mao kini nitabos kong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Day, Miriam, sige na day. Mamisita ko nimong gabi day ha. Ayaw lang, uy. Masuko si mama o papa. Wa mo gud sila makauyon ni Mugod. May lalaki sila nga nauyunan para nako. Day, mahal di ka. Please. Bisin na itas publiko nga lugar. Day, ganti ka sa kong gugma. Oh, sige. Gisugot ati ka. Sige na. Lakaw na. Basig doon ay makakita nga. Makareport nila ni papa o mama. Kasabaan niya ko nila. Sige. Pero kung Domingo ha, magkita ta ha. Manurita syudad ha. Hatagin ko si Musil number B. O ba, gisugot ka na ng gingalag Miriam mga anak nila ni Paulo ug Laura. Oh, suodan na naman sila pa? Uya ba may kaniatos Laura. Ug suko kay na siya kay si aning mama ni mo nga kung gipakaslan. Maud ay nga. Wa ko niya mauyon eh. Dili day papa ni Miriam. Muyo makauyon ako. Ang iya ding mama. Ang iyang mama. Mo'y supak. Dako ka ng supak. Isuko man siya nga anak ta ka. Andir mo kina siyang bana. Pa, uyab na ba Miss Miriam pa? Kamugi magkadayon. Sa pa may iyang mahimo na. O karong gabi naman. Karong Domingo pa, manori Miss Miriam. Para man ang bataado.
Kita naman ko anang Miriam. Anahala. Do, bughaa do. Tamnig mo ho ng yutang latan. Ayaw na pa. Sa pa may mahimo sinahan doog mabuga na nagyang anak. Pa. Day na ta. Naog na ta. Rene, mahadlok pa ko nga mukuyog yung mo diha suod sa motel. Uy, Nga naman. virgin pa ba ako? Hindi. Basig sakit ba? Hindi, lagi sakit. Ako di bahala. Ta naman naog na ta. Taxi driver, na-update na mo. Tana day. Oo, dong. Tana. Kini, ang hadlo kayo niya. Tambok mo day. Tambok cute ba? Kaano? Na, yung hadukan mo. Hadukan mo. Karon, tana ikuan bi. Lamit kayo. Tarbi. Alibi. Rene, basig sakit ha. Inayon na lagi ko. Inayon. Ay, kasakit. Yapon, sige na. Hinay naman eh. Agay. Uy, agay, Rene. Agay. Unsa? Mo na ba? Gipo ko si Miriam pagpakasal sa lalaki nga. Ilan nagustuhan. O, tana, gidaan pa nila siya bana. Purbida. Kaluoy sa taon siya anak. Nakasal sa lalaking wa niya mo gusto eh. Oh. Doon sa man. Laay manaloy mo ako malaghilak. Nakuha ka to mo ha? Nakuha to mo? Oo, nakuha. Nakuha na. May natabo na namo. Kaupad ganito. Kanindot do. Okay kayo. O, sa dako na itong lingag-gagan itong bayana do, ha? Ay, gisigaan na po. Magpangita na to ni mo do. Labay ng gamay kay ngayang bana do. Samot! Ana, kalintan ako sa singpit pa. Huwag ako na pangayamas, Risa. Mayuyab ko lain. Nanuhilak mo. Oo, buha nga. Ay, parang paghila ka din. Kasi mga sa'yo mo yaban? Risa. Aw, nung paglisa. Hindi, Risa. Risa de. Babae na ako, gusto na ko Risa. May pa. Wapas naman bayana do. Sabi lang gamay. Pero nindot kayo. Gamay rin ba ng pagkababae? Pero tabok ko lang gamay. Ang ginamayin ko na rin mo no. Sige. Karong sunod buwan, magpakasal ta. Sige dong. O gayo jud ka balaka. Magbinuutan ko isip usa ka asawa diha nimo. Kay mahal ta kay Karine. Gihigugma ko ikaw sa tibuok na kong kinabuhi. Kagamay ni mo eh. Mura may gipapilit. Sapot yo. Hindi ka mabungkag in maigo ni Sako. Kata gining agi ini. Bahalag mabungkag ni. Mahal ta karonan. Sige. Bahala ka. Pabunitan yung mga taga pa nini. Ngano ko taong mo manit man ko. Gumaya ni. Isa. Ini. Agay atay ka sakit anak di ay. Uy! Agay! Roland! Agay! Klaro yung pagkatudyakan nga ate. Ano kuya pa nun? Isa! Uy, day! Kuya pan ka! Kuya Pi. Niutong lang ko. Ha? Nabiyudas, Miriam? O niya na siya sa atong dapit? Ubay. Og iya kong gisugo nga magkikita nimo. Aron mahibaw ka. Nga magigtagbo ko siya nimo sa inyong abutanan sa una. Pero, bay minyo naman ko. Buutan naman kinaasawa na ko. Maluoy ko magbudhi niya. Aw, sige. Ako na lang siyang balibaran. Ayaw. Sa dali magkikamukaan. Muritsyon sa kaglakaw. Muritsyon magbiya. Ingna siya. Masugot kong magkita mi. Ingna siya, bay kong. Araman dayon na. Aw, sige. Adoon ko siya. Lipay gusto. Kung mahibaw nga, magkikita ka niya. Aw, sige. Adto na ko! Kaya to. Mana. Gawas na din motil na. Dong Rene, karon nga biyuda na ko ba? Magtaban na dong. Kita magpuyong. Hugtuhi. Maluoy ko sa asawa na ko eh. Buutan kasi akong biyaan. Maluoy ko sa akong asawa. Maluoy ka na ako Rene. Ikaw sayod, begod ka nga. Ikaw gina akong gimahalog higugma.
Busa maluoy ka. Sige na, magtapan ka. Ayoy. Magpalayo taning dapit nga. Dili na maabot sa imong asawa. Ayoy. Sige na rin eh. Malarga na ka sa Manila? Oh, day, kay ato ko dito destino sa mong labaw. Apan, magduawan ko ba din usa ka buwan? Oh, sige dong. Nyamping sa imong biyahe, ha? Ay, kabala ka. Ampingan ko kining bata nga niya sa kuntihan. Ay, kadiyot ha, kay kuhaon sa ako imong mga dadonon, ha? Kadiyot lang. Pasilo ako Lisa. Apan di na ko mabalik pa nimo. Dili na. Magpalayo na Miss Miriam. Ug di na ko magpakita ni mga hangtod na. Pasilo ako Lisa. Gibiyaan ko gid akong asawa. Mikoy ko ni Miriam, ang babae tinuod kong gimahal. Ako nalulis kong asawa ang naguna. Nga akong gibiyaan sa hingpit. Naluoy ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Angel, ginaingon, kung nadagma, bangon. Paningkamot na makabarog ka, ayaw pagpakawa sa paglaom. O kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimo, may kalimtan. Basta na, maluoy ka! Basta na! Ayo! Basta na! Hoy! Punog na ha! Punog na! Punog na ng akong anak! Ay, pangilabot! Kunsa, nabuang ka! Igo na! Matabangi ko, ma! Angel, anak! Angel! Hindi ka ay pangilabot mo! Mama! Salbahis ka! Salbahis na mong ka ba? Utro ka ba talaga bawa niya? Bawa niyo lang! Kadugo na kadugo si Jefferson! Kadugo ko si Jefferson! Mga silingan! Tabang! Kadugo ako sa akong anak! Tabang! Kumusta na si Jefferson, Angel? Natay nang samat siyang uma. Salpahis kikain ng imong bana. Ning iyang gibuhat sa among anak. Di na ako siya mapasaylo, ma. Okay na kung ako lang iyang napatan. Pero kung si Jefferson na ganing masakitan, makikamatay ko sa kong bana, ma. Ang bagagnaw, nisipat. Humanisulti ang doktor sa bayro na sa ospital. Nakahukom na ko, ma. Makigbuwag na ko sa kumpa ng salbahis. Magkagawas ka na din sa ospital, nak. O gikan din, di na tamo uli sa ato. Kay, gano'n naman di, Mama Angel. Biyaan na natos papa ni mo, nak. Sa? Maluoy kong papa. Oh. Magpabili lang kong papa, ma. Unsa? Jefferson? Maayong pugong ni mo. Kung makigbuwag ka na ko, biya! Layas! O, bitaw mo layas ko! Mobiya ko uban ni mo. Di na ko mag-agwantas imo pagsigig. Nagkasulti, layas na! Ibilis di person, ha? Ay, sa dada! Layas na! Kikapoy na ko sigig lakaw. Huwag yun ko nakitaan nga angay kong kaplay ang trabaho. Kigutom na ko. Ay! Miss? Huwag ka bang may ikaw sa sakyanan? Oo, man. Miss! Salamat sa mong pagpakaon ako, ha. Sige mo lakaon ako. Salamat din kayo. Huwag naman ka kay kapainan. Ano na lang ka sa amo, Puyo Angel? Ayaw, Brian. Masamotang akong kaikog ni mo, anak. Bukla na. Ano lang ka Puyo sa amo? Total, kami namang duwa sa akong manggod nga niya din eh. Ha? Ari lang ka dali Puyo. Pero... Kuya Bren. Siya si Bernard Angel. Bern, si Ate Angel mo. Ano na siya Puyo, tipo nato. Brian?
Bernard, mamalihog ko nimo dongbi. Ihay-hay rugod ko ini mga military uniform ni Kuya Brian nimo. Oh, okay. Sige, ate. Ako na ihay-hay na. Kausan ato ko. Makigulungan ni mo si Kuya Brian. Sige, balikon ko lang ng uban akong wasusanan dong ha. Sige, ate. Uy. Basta ang isulod ni Ate Angel. Huwag naklaro ang pugmas yung lawas. Dong Bernard? Nganong gitutukan ko na magmaayo? Ngano? Di na di ka mo balik sa iyong opisina, Brian? Dili na. Gusto ko nga mapahuway. Huwag masayos buntag pa kumubalik. Gusto na ko nga magdog sa ta. Ha? Kautong tutok arong dako eh. Tiwasan sana akong wasusanan. Inya nga lang gusto. Mangiyod to sa ta. Amiyo. Tugay magbalik sa Angel. May tawa sa pag-inisog sa basa niya si Nina daw. Hindi pa yung may alawas. Si Ate Angel maroon? Murag nindot lang gibuhat ako. Mahitog pagi ka magkakita ko sa gibuhat nilang duha. Mahitog pagi. Aray. Murag di ko kaabot na. Murag kaabot. Murag na nagit. Nindot ka lang gibuhat. Nindot ka. Mamuso ko. Magkinamot ko. Sige pa. Sige pa. Tugayo na to. Dami akong natipon sa imong ago. Kisa may di magkaago nga. Ko man kay nang imo. Mahal. Nindot na yung makakita sa actual nga. Nindot tas porman eh. Ate Angel, oy. Si Kuya Brian po, lamisan. Lamisan po mo. Nag-brace po gising siya po. Kuya Brian. Kuya. Ate Angel. Ate Angel. Nahuman ako waswas imong gipanglabhan. Unsa? Oo. Dugay pa na balik. Ako nang gitiwas. Salamat Bernard ha. Labaw pa salamat Ate Angel. Nagkapahungawag ko. Ha? Ako nagkapahungawag ko sa kong kusog. Kapoy di naman labat ha? Ay mas Kuya Brian te. To ay natog sa kwarto. Di kapoy. Nga ikaw kakapuya. Ha? Bugas Kuya Brian atin ha. Bugat sa. Bernard. Hala ha? Nakakita ka na mo? Kita kayo. Lamian mo budag balik ko sa lawas eh. Ate. Gusto ko bakatilaw ni mga ate. Bernard. Sige na ma. Uban ako. Balik na ta sa ato. Jefferson, nakaklik na lagi ko. Masakit kong nervyos sa siging dapat ni Papa ni mo na ako. Sige na ma. Balik na ta sa ato ma. Sige na. Jefferson, anak, ikakus ko ni mo. Si Ate Angel. Giga ko sa batanong lalaki. Mano ipon! Abi ka ba si Kuya? O sa kasipanan siya dito sa Mindanao, migilo ka? Ha? Nakigakos kag batanong lalaki? Batanong ba kayo na ako? Unsa? Pwede kayo magbiyahe mo ba na? Kay banyak na ka? Sagpa pa kayo ka? Kung gimingaw ka kong Kuya, niyaman ko! Buhi! Iko, Bernard! Iko, unsa ba? Pasagdi ko. Ornit ka isang kong Kuya. Bernard! Ka batanong? Bernard, unsa ba? Bernard, buhi! Iko! Bernard! Miago, sa ito pa nagkagusto ka na ko. Nagkagusto akong gipat niyo. Bernard! Mga una ta Angel, tawag si Bernard. Ingna nga, magdungan tang tulo sa pagpangawan. Brian. Dili ko magawas. Wala na. Buang ka? Nas Kuya Brian naman. Kadito kayo. Kadito kayo. Bernard, unsa ba? Angel. Angel, Miki ka.
Dili na lang kay basig masakpan ta si Uyab. Mga kapatid! Kuya! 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 Si Angel! Kuya! Kuya na mi! Ako na siya! Buang ka! Ako si Angel! Ako siya! Brian! Bernard! Ayaw! Gusto mo na! Di na! Bernard! Please! Please! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ani. Ginaingon, ayaw ko pa sa ngili sa nga wa na ko magbuhat. Kay kung maglagot ko, kuro ba yung tinudon? Mao kina ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Ni si Edmond sa silong nay? Ay oo, adto kanauga tong uyab mo. Wa di ay siya ra matrabaho nay. Padung naunta kuno siyang umuduty. Apan dihang may nasarap kuno siyang balita sa gawas. Paglakaw niya padung umuduty, wa na lang kuno siya mudayog trabaho. Kay di kuno maayo ang tabi nga iyang nadunggan sa gawas bahin nimo. Ha? Usa mo tabi ako no? May lain kuno kang laki. Unsa? Unsa? Mo di kisulti ni daling sa mga tao? Ngang iyang uyab nga si Roger, akong uyab? Oo. Mo niya gilibak sa gawas. Ug ikaw kuno. Kadaghan na may labdi, Roger. Di na kuno ka virgin. Nayapag naman tingali ng bayana. Wa may relasyon sa iyang uyab, uy. Suod lang na nako si Roger. Kay kababata na nako. Virgin pa ko, Edmond. Gipanaad ko na. Nga ang lalaki nga mahimo raw niya na kumbana ang tugyanan ko sa akong kaputli. Makakon ka. O din ko hagdon ti ka, pabalibad ka. Hadlok na ikang mabisto ka, bulhang na ka. Ah, di ay ha? Hasta ka, nagtuo ka di ay nga hugaw na ko. Pwes, tana, bahalag wa pa ito makasal, ihatag ko nimo ang gusto mong mahitabo. Tana, Edmond. Salamat kay misugot ka. Mag-check-in ta. Gusman ka. Gusto unta na ako noon yan, ang mansang kasal. Amay man ang una-unahon na to. Or may bawaan na to. Maor na itong tuyo. O di ka kain tuyo. Kana. Buon na itong pagpahibawaan. Maor gini itong tuyo. Muta. Muta ning imo. Kinaon ni mo. Di mo malagihat ka na ako. Anong humot man yung sa may kinaon? Kadiyot. Uy. Ate pasod ni. Complete ni mahubo. Buang. Buang na ni. Lami na kayo. Ali. Bulang grip. Aray ka Apoy ay. Karon mamatan ako ni mo. Unsa man? Bulang na ba ko? Ha? Bulang na ba ko? Nabulang na. Baka kung danis daling eh. Ngayon siya bulang na kang daan. Virgin ba ka? Karoon pa na bulang. Sorry day ha. Kung magkakita Miss Daling, ang siyang kasaban, makakun siya na ko. Roger, please. Ay na pagsigig doon ako. Kaya gipadabi na baya ko si mong uyab nga may relasyon ta. Bahala siya eh. Total, kuwang sa kong gustuhan na niya ba? Unsa? Ang tinuod, Dayani. Ikaw ang akong gihigog mo o dili ang akong uyab. Napuan ka na ba? Mo siya giuyab niya, wakay gusto niya? Wala na ko na ka manguyab niya. Di panguyaban ako siya kay nagpakita mo siya gusto na ako. Aban, wakay gusto niya ani. Di ko ganahan niya. Ikaw ang gusto ko. Inami ko ra ang pagtanaw ko ni mo, Roger. Kay kababata ta ka. Ikaduha, dili na ko virgin. Kay natugyan ko na kang Edmond ang akong lawas. Buwagi si Edmond. Kita ang mag-uyab, day. Ikaw ang gusto ko. Ikaw, ani. Busa, sige na. Buwagi ang imong uyab. Sige na, day, ani. Dili na lang na pwede. May uyab na ko. Kung nagsabot na gani mi nga magpakasal mi. Mintras dili pa mo kasal. Dili ko muhulong sa akong tinguha nimo. Ayaw ko pala ko ta, Roger. May uyab na ko. Diya ka na. Amo ganito ka na, uy. Kung nanguyab pa unta siya na ako kani ato, ako unta siyang gisukot.
Apan dili na pwede niya kayo na. May uyab na siya. Ug ako, may uyab na sab ko. Gawas diya! Mangingilog og uyab! Gawas diya! Kay magbugno ta! Gawas diya, babay! Sa Miss Darling, oy, singgit-singgit mas gawas. Mangingilo ko na kong uyab. Hoy! Makigpugno ko na siya na. Gawas diya, babay nga pagkagdown! Doon na na'y uyab pero nagpatordya paglaing laki! Animal ka ni bayhana ay. Pugno dyan gusto ni mo ha? Pwes, dili ta kasi pugan. Kini imo! Kini tay imo! Agay! Imo! Agay! Magakag na! Mangilog kag uyab! Tay imo! Ay! Oy! Aray! Ano ko? Ang ninyo! Mal ka na tuukan di ko masupol. Mangingilog kag uyab, ha? Magnoon kung may hanak ka! Ay, napag-apil yan mong away, andon! Mangingilog og uyab ni Bayhana, di patagbog ko sa kalaki! Dili ko uyab si Roger! Huwag kayo maumag kayo pagtawari mo, magilagdan ko sa iyap, pwes! Dili ka magbahay! Tunoon ko ang tanan! Tinunoon kong ilog si Roger! Ika ni mo! Magpatarjak ko ni Roger! Ayun, padayon ng plano. Ayun, patrudya kang subay Roger. Unsa bida. Katilaw gani kas kang Roger na. Di na yung kaganahan ni bayid mong taon sa imong uyab taon. Naglagot mo kong daling. Busa, tinudon ko ang iyang kisulti. Magpatarjak ko sa iyang uyab. Uy, sus gaw. Ang kang Roger mo baktin gaw. Ayun, taon kay wiki na to sa laon. Tagbaw juga. Naglagot ko. Naglagot ko. Atuon ako si Roger. Atuon ako siya. Salamat na nag-away mo ni Daling Day. Magpatudyak ka na ako, Day. Nabugdo. Naglagot mo si mong uyab, eh. Naglagot mo niya. Naglago ka, pero kasi patudyak mo. Karoon, ako tayo. Ako. Ay, naya. Agay, kasakit. Sakit lagi. Sakit mo, si ba? Alam mo, ang hapdos. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ernie, ginaingon, higit maayo sa kalitaw nga sa kapilian o babae nga butan, kaasawa ka hinunog babae nga way hilan. Kung imong mabiyaan, lang lalaki sagdanan ang mutikang. Ang asawa o tikay ang kimao may masaya mag-una-una o tikang-kang. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga, yun ako mahimong mahikalimtan. Buwag na mo atong roda? Opa? Nga nukong taon, ha? Buwag na ko eh. Hoy, Erneng, dili ba yan na maayo ang lalaki may kigbuwag sa babae? Kung wala kay gusto sa imong uyab, yung lang pakita niya. Kasabot naman ang babae nga wala kay gusto niya. Inumbistil nga, imo pa siyang buwagan-buwagan. May ginambuwagan eh. Para wa na tanan. Putol tanan ka lang bigitan. Abi galing mo, kung di mo magbuwag pa, wala kay gusto niya, baho magkagdaotan. Kung manguyab kaglain, nga wa mo magkabuwag. Abi ni mo do, ang makaingon kong bida yun di mo. Ayun na sa bay hinungdan nga, imo mo siyang gibuwagan, ha, Erneng? Lagot ko ng babae, sige nagsulob ng short nga, pinakigol eh. Uy, maunay uso ron. Uso ba? Muna nagpaibog sila yung mga lalaki? O, kada bang ang atubangan sa ilang sinina, imbis ius-us, ipapaak sinon res may pabababaw short. Para makita yun lang bagol-bagol. Maglagot lagi pa, badlongan mo, di mo pa to. Yung magsulo pa yun, umubok ang sinina. Okay, unsa may dautan tao. Ayo eh, dautan. Babae ganing ingon anak pa, kuyaw ka magkabit at maminyo na eh. Kaya magsulo ba na nang makadani sa pagdagan sa mga lalaki? Uy, unsa may gusto mo sa babae ha? Unsa? Ako gusto ko ng buutan. Nga di magsulo ba ng kanang makapalingi sa mga lalaki ba? Pasila ni mo Ernie. Dili ang tanang babae ingon ni anang laki-laki na oy, unsa man ka? Ila ginang style ang sinuloban na sinina. Di kay manglaki. Buutan. May buutan po na ana. Basta kaya di ko ganahan niya pa. Ngita ko lang yung babae. Nga naan niya ang hiyas.
na akong gipagita. Mangita ko ba? Uy, isputing man ha? May babae ka nang nahon-honaan nga panguyaban do? Oo, kayo ba? Medyo ka managaan pa na. Ako na siya na ila-ila dito sa syudad pa. Oo, lagi, buutan kay Gnahong Bayana. O, nara sa Spikas Barrio magpuyo. Ha, mao ba? May padang atong silingan si Rico, sige kanta-kanta. Ang na may uyab. Basta makauyab, baganahan na dyan ka. Muna ikaw, minyuig ng babae nga mauyaban ni mo, ha? Pag minyuig, husto naman kas edad, do? Ay, paminaano ni pa. Kung sugtong kong ilina, himbisan ko yung kinaiya. Kung magkapasar ba rin ako. Kung makita ka na kung naan niya ang kinaiya sa babae nga gusto na ako, pagkaslan ko na yun siya. Hay, kanusa pa ka taon ko makakitag apo ni mo Erning, taon, kanusa pa man. Tinuod ka nang gisulti mo nga nakagusto ka sabna ko. O, lagi na ilina. Kung sugtong na ko na mo, ikaw na yun ang akong tunayon. Bueno, ang tinuod Erning, guwapo ka. Unya, sakto sa height. Taas ka. Unya, dako ug lawas. Sa laktod, may pagtanaw sab ko nimo. Busa, dili ta kapakyason sa tuyo mo. Gidawat ko ng imong gugma. Gisugutan na ka, Erning. Salamat kayo. Daghan kayong salamat na ilina. Sige, Erning. Ning. Ning. Ahak ni. Sama ni, May hanoy naman lang niyo eh. Para maligoy na sangit, Happy ka ba, ha? Kuya eh. Pamangkot ko ni mo to ba? Matut ko. Happy ka ba sa itong gibuhat, Erning? Nalipay ko pero naglagot ko. Ha? Usay nalipay ka unya naglakot? Nalipay ko kay nakagawas ang akong gana. Pero naglagot ko kay... Di na naman ka virgin eh. Kahilas ba yan ni mo, uy? Diya, di na usang virgin ng panahon na, uy. Kung imo kong pag-asawon, mahimo mo kong buotan nga asawa ba? Pero kung di ka mga asawa na ko, kay matod mo, di na ko virgin. Aw, buwag ta, uy. Ug mao na lang yung katapusan tang panagkita. Lisod pangitao ng virgin do. Gusto ka, inat-inata ng imo ha. Ha? Nag-abot sa imong lubot, bawal virgin ka na na. Ha? Dangat na po eh. Sama eh. Kagusto ni mong babae, pangasawa to. Kato ba sa anhing mama ni mo do? Sa dihang nakuha to nako. Matay do. Abot lang. Mura kong nilimaw sa lunangan do. Kaita. Bulhangay no mama ni mo do. Mura magilig barko nga naglingoy-langoy sa laod. Kasi dihang ako gipangusana, gipangasawa na ko. Mura na virgin do. Ha? Butan man ang akong mama. Mao ba? Oo! Di kayo nagkauna itong aning mama pa? Di ay! Kabulangan. Kung naan naman gari na yung mga kalag na minaw na to, naamron yung mga kalag ron, mga kalag iyang ka nga nagsusuroy. Nakaibaw gito siya nga wa ko makak. Purting na ko ang baba. Purting na ko ang baba doon, guys. Abot lang. Sus. Mura na wasingi. Pero buotan man. Amaw ining baday. Dili ingon ana akong pangasaon pa. Ang akong pangasaon ko ng buotan ba? Gwapa ya, birhin. Ha? Mao na gusto kong dalon sa altar sa kaninyoon. Mo siyang naila-ila dito sa bahan sa diyang disimba ka, ha? Oo, lagi pa. Diyos nang imbihana eh. Bayan. Sige sigdag, Biblia, niya, rosaryuhan. Hala, no. Oo, lagi. Siya nagi pagkita ko pa. Kung sugtun ko niya, pangasaon ko na ko siya. Hala, no. Kisay ka na be. Maria. Ah, Maria. Sigurado nito ka nga mo na imong, sigurado kasi mong gugulingon nga siya na dyan imong ipakita, ha? Erning. Gipati ako pa nga siya na gud. Pusa, hapit ka na gud ani makakita ka po. Hapit na gud ba? Mura pa. Nahala, sige. Mauna magyud ka. Makaapo na magyud ka ako anang bayana nahala. Aron mahimutan ka na do. Pagbinyo na mo!
Kan, ampo lagi pa. Nga di ko niya pakyason sa kong tinguha. Gusto na sa kong kakitag liwat. Ay, di kaya si bang gawas Maria sa kwarto eh. Ay, salamat. Niya na siya. Sorry, Erning, ha. Dugay ta ka nga na dool kay nagrosaryo pa man gud ko. Kada gabi manggid ko nga magrosary. Kabuutan, o kadyos nun gini mo Maria. Ikaw na gid ang babae nga akong gipangita. Ikaw na gid. Bueno, nahibaw naman ko sa imong tuyo. Sige, sulti kay dili ta kapakyason. Sulti na, Erning, para matuog na taog sa'yo. Makapauli na ka kay ako sad. Sayo ko nga mo ato ugma sa simbahan. Ay, gigugma ta ka, Maria. Sugta ko. Kay pakaslan tadayon ka sa labing madali nga panahon. Dawatang akong gugma, Maria. Maria, asawa rin ta ka. Maangko ko na kayo sa mo kapot. Isaad na ko ni mo ning. Nga mahimo kong buote na. Asawa. Ngano ka? Siga man ang mata ni mo ning. Kurat ko kay. Dako naman ka. Diyan, doon ba ni mo eh? Ano? Padayon diyan. Kapuya, oy. Pero happy ko. Bisag mura lang ko og na notpick. Singan? Parang toothpick lang eh. Ay, Feel ay. ko, pero happy ko kay love man ka. Ay, huwag niyo ko magdahom. Sa imong kahinhin o sa imong kadyos nun. Dakuan na eh. Bawab lang ang daan. Di ko mong sawa na mo eh. Ang sadbi, wa man sad ka mangutan na bi. Ang tinuod ba ya, no, Erning? Daghan na ba yung lalaki ang niagi nako? Itong mga bata nga tulo ka buok nga imong nakita sa amo, ako tong mga anak. Unya, lain-lain sila amahan. Sa? Oh. Askan siya siya habi na batuyo ay. To kalalaking dayang ang imong nagian. Kagamay ra ng tulo Ang nakapaanak nako tulo. Pero daghan og lalaki akong naagian. Kasuway pa manggani ko og duha ka buok dagkong tawo nga negro. Madyog ko nagkaulog uling. Niya, pero dihang nataw na ang ikatulo na kong anak, nagbinutan ako, nagbait na ko. Mauto nga na Diyos no nakaay ko, nikaila ta. Sige na kong dagda og Bible niya, Rosario. Mga hayop! Ay! Tinuog na ng laki ka, Maria! Hala! Naabot na diya ka sa Gikag Manila. Hiram! So, bro! Sorry kaayo ha. Sister manggod. Na! Iya kong gipaanhi kay wa ko siya kauban nga magrosaryo. Ni ako. Uy, pasulan. Bao ba, bro? Sa'yo din ang inyong gibuhat. Nga ni mala mo! Sa garden. Ala no. Kanina ra. Pasaylo ataong ko. Sister manggod ng hagad man. Kanang Erning, sige na lang. Patyami dong. Nakasaman mi. Patyami. Si Brad, patyami. Kana, pili ka makapasaylo na mo. Kapag ingnon ta ka. Makapasaylo magaling at Ginoong Diyos sa mga kasalanan. Ikaw makaha ang dili kahalang pasaylo. Tao lang kami nga naanong siyang pagpakasal. Ikaw man ng taon ta. Patyunta ka! Alala! Ay, di ay! Hala! Balik! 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 Nagbita ito! Nana. Ako na nasuod sa daw kadagong bag ang tanan ni mo sinina. Layas, Maria. Kaya di na ako madawat ang imong gibuhat. Pasaylo ataon ko dong. Dili na ko mausap. Ikaw man sad good, larga-larga. Hilamay! Layo. Nagbahay ko ikaw pala ako nasawa. Sa tanto na kong pili, napunta ko sa labing bati. Layas! Babae nga dakog ba! Gamay. Sige, ato na ko dong. Pero kung mingaon ka na ako, text me lang. O, ato alam ko sa church. Ayaw na pagbalik og suod simbahan ha. Kay dili ka angay diyang dapita. Kay demonya ka. Layas sa Maria. Layas! Demonya! Oo, lagi. Layas ko. Magpalayo na ko nimo.
Magpalayo na nimo kining imong asawa nga usa ka makasasa, usa ka demonya. Dili ko angay nimo. Kay ikaw usa ka anghel. Diyos, bana kong buutan. Usa ka anghel nga mobuog ikaw. Ako nabatian, mga tabi, ng asawa ng abit o kikingaw sa kaminyo. Igo na lang ko sa paglingo. Sa tanto na kong pili, napunta ko sa labing bati. Uy. Ug mao to magsinos no. Ug pasalamatan nako no katong tanan nga comment sa kuha. Salamat kay sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong basihan sa akong pag-into vlog. Ug atong i-shout out pag-usab katong tanan nga comment sa tuwa. Shout out nato si Dilsam99. Shout out mo di amang diya sa Hong Kong. Si Oscar Abaydog, shout out po diya sa Grahe Karkar Cebu. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out po ni mo diya ma'am. O si Virgilio Balanay, shout out diya sa Surigao Sur. Si Jude Plastico, shout out po diya sa Bohol. Shout out mo diya Jude Plastico. Si shout out po nako si Joselito Salva, shout out diya Joselito Salva. Si Mirna Urban, shout out po. Si Nila Dayano, shout out po no, Nila Dayano. Si Annalyn B, shout out po Annalyn B, shout out po nako diya si Judith Sakia. Si Alfie Lucina, shout out po si Buet Lidra. Si Laila Sidad, shout out po nako si Alma Byron, Susit Palmiros, Mario Libre, Kati Bandog, shout out po nako si Jeffrey Mano. Si Bobby Karel, shout out no. Si Mercy Sandoval, shout out po diha, Mercy Sandoval. Ug mao na to mga listeners no, tanang ka-comment sa to atong gi-shout out karon. Ug apel na to sa atong pag-vlog sa atong part 121. Ug usmo na ko pagpasalamat no, salamat tud sa inyo ha. Sa labi na katong nag-comment sa to ano nga isa jud nga na-apel sa atong pag-vlog no. Salamat kay sa inyo ang kanunay nga pagsuporta o sa iyong pirming pag-comment. Ug lamin na katong tanan ako mga listeners, salamat jud sa iyong sa iyong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama. Ug karon maghinahinay na pud tag-edit no, na nakoy gi-edit no, mga tulo na pud ka episode. Gamay na lang pud atong dugangan para pud maka-upload na pud ta sa atong part 122. At ang atangila no, atong part 122 mao po to atong isunod nga upload no, parang tuloy-tuloy doon atong pagpaminaw o malingaw sa mong pirmi no. O usbon ako, salamat jud kayo sa inyo ang kanunay nga pagpaminaw sa atong Palamay Drama.